Gikalipay sa mga resort sa Island Garden City of Samal nga nabuhi na pagbalik ang turismo karong nagkaluwag ang quarantine guidelines. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sukad na pailom sa Alert Level 3 ang Samal Island ug gitugutan na nga makasulod og balik sa mga resort sa isla ang mga batag senior citizen. Hinay-hinay na nga nakabawi ang mga resort. Ilabi na niya itong long weekend, dili mo ubos sa 65% ang booking sa usa ka resort sa Kamudmud, Samal. Actually nalipay me because naibalik na ang turismo kay ang kuan nato diri is maluyag gid ang taga Samal kung wala gyud bisita. And slowly karon kabawi-bawi na tas mga expenses, mga repairs ug sa maintenance. Matod nila na banhaw na pagbalik ang turismo sa Samal. Gani karon pa lang, aduna na kunoy bookings alang sa Disyembre. Mas musaka pa kini sa pagtugot nga makasulod na usab sa isla ang mga tagagawas sa Davao Region. Ang usa ka resort sa barangay Katagman nga nagsarado sulod sa 5 ka bulan nangabri pagbalik sukad niadtong Biyernes. Gikalipay nila nga ubay-ubay ang nagpabook atul sa long weekend. Padulong naman pud gud ta sa peak season, then ang sa kuan amo pong ginahatagan og kuan tong mga guests namo ba nga nagsige jud og kulit nga kanus mag-open. Kauban si Bebot Kahes sa kamera ko si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.